Karon nakatuna naman nato kung unsa ang mga mugna dito sa Barili, sa Tabuelan, Mandaue. Mudalikyat ta karon sa usa ka lugar dinhi sa Labangon, dunay usa ka antique nga furniture shop nga nagsulihian, nagweave sa pamaagi nga naandan pa nato kaniadto. Ato kining sabton nining atong nagpadayong hugna sa kabilin karon. Ang ani, ang Bisaya kat, ang kuan English weaving, ang Tagalog sulihiya. Kana suluya murag 1910 ana napoy Spanish time ana. Murag sige lang yapon ng update dito sa design. Nindot yun, may karakter. Uway sa kuan ni Mindanao. Ni asa ni sa ato pero dili kayo daghan. Ang daghan ani Mindanao gyud. Barato na kanang usa ka bandol 100 naman na siya. Oh. Ang pagtrabaho lang kailan mo na usbon. Muna yung makakuti. Dito na magsugod sa Bulacau, Pardo. Wami kay bawg, diin gini siya gika kinsa gyud nag-una ani. Kay among nako ana namatan na naingon ani na niya mga katigwangan na may among nasundan ani. Kanarang mukat adto sa layo, gikan na sa Bulacau kay mga kuan na ba mo biyahe na sila adto na sila mangita og panginabuhi na ingon ani kay hinay na biya diri. Kani mga siya hagi ka pa ni sa panon sa Katsila. O kay kana simbana hinuno kan simbana may mga nani. So Katsila po to. Na hantod karon gihimo pa man na ang marag reproduction ba. Na madugay maantik man sa maabot nag mga 100 years. Pero hantod karon na gyapon gihimo ani. Oh mga repro, man repro na mga style. Mo say butaka. Butaka ang design. Kani murag early 19 na ni siya. Mga kaning mga edad niya ni. Ana lingkuranan lang. Mga priwar na siya. Kana mga idara. Pero katong sa Spanish, lagpad mo gusto kayo. Ana bitay mo rag side arm niya, lagpad kayo. Kana yang gibuhat mo na magnawi na siya. Ana gyud ka magsugod sa trabaho. Olimpyohan para indot na siya tanahon ba mapareha na kadagkuon. Paghuman ani, isud ani butungan, lata para magkapareha gidagkuon. Man anak kaduha ikuan. Pareha ra sila. Man, Johan kabisan. Guman. Ini paglimpyo na ni siya sa lapit sa iyang kuan. Tibetian ba? Ang permero ani lindog. Kanang magpataas usa ta. Mo ni siyang uway. Sa permero ingon ana mo ni gitawag nga lindog. Balik diri ana hantod pagkapuno didto. Ana dayon binanig. Tawag nga panlog siya, anak. Manay padong na sa pagkahuman, mulingin na mo, circle na siya mahumana. Manay siya ligo na kung mahuman. Kaning akong gibuhat na karon, mo na ni panlod. Na circle na ni siya. Mas kusog sa una kaysa pagkakaron. Kay karon nawa naman ni kay tungod sa mga bag-o na bitarong ko mga nanay mga lingkuran ng plastic kana mga hidaan ng plastic diha na gyud nagsugod ang kahinay sa trabaho namo ingon ani pero ang pure gyud taga diha gamay na lang gyud. Human naman nakakaton kita pag weave aning ratan sa higdaanan o sa lingkuranan muadto ta karon sa Carmen atong subayon ang karaan sa niya pamaagi sa pagbuhat og sinamay. Niyata karon mga kaigsuonan sa Yucamco ang United Carminanon Multipurpose Cooperative usa sa mga buyers sa mga
hinablon dito gikan sa kapukiran diri sa lungsod sa Carmen. Tapad na ko si nung Jacinto Into moy mo explain nato og unsa ang sitwasyon dinhi sa ilang buying ug selling of raw materials. Kini siya unsay tawag ani? Pinisi ni siya nga pagkahigot. Gikan ni siya sa Valencia, Negros. Kay naami abaka diri sa Carmen, dili pa siya igo nga supply sa nag hablo nato diri sa lungsod sa Carmen. Muna nga ang Ato. materialis kulang man, mupalipin mi sa Negros. Ay nani na pagpalit ninyo. Oh, inani na. Pag kuman-ani niya sir, ato ni padulong sa mo ang mga nutters. 200 plus ni sila kabuok amo ang weavers. Maproduce na mo kada semana 1,500 to 2,000 meters per week. Katong hinabol na ang mga ligon nga lanot muto ilang sumpay-sumpayon. Job out ni ang atong paagi ani adto ra ni silang balay trabahoon. Ato unang katunan unsaon paghablon gamit ang mga fiber sa abaka. Niata karon sa Bukirang Barangay sa Hagnaya dinhi sa Carmen. Sa balay ni kanhi kapitan Jacinto Kapuyan ug iyang asawa nga si Manang Gliceria. Tudloan ta ni Manang Gliceria karon kung unsaon paghablon nga gamit ang abaka fibers. Uban ni ako niining pagpadayon nato sa atong pasundayag ug hugna mga naandang mugna ug pamaagi. So ang karaan ani kawayan siya. Kinsa may nibuhat ani kani? Amo rin himo. Kahoy ang gigamit. Kanini ay nga pinalit sa binamo. Pinalit sad. Unsay gigamit ani? Nylon. Nylon. Nylon, ano? Dahil na kay naputol, imo ni nga gialidaan og hilo. Asa mo magkuha sa abaka? Ay, palit ra ko. Palit ka sa fiber mismo. Oo. Kato mga binandol. Sumala sa giingon ni Manang Gliceria, mao ni siya ang taas nga gipangsumpay-sumpay kaganiha. Unya kay idagan siya gingon ani para mo porma na dayon siya. The only way to hold it back nga dili siya makatag is inanion siya pagbadbad. Pero kung mahumanan ni siya, hinahinayon sa ni siya badbad para mo ipuli ani. Dinhi. Unya kaning sa lansadera nga naa diri nga gibuhat niya to ana dito ang uban. Ani na niya diri tuyokon aning murag spinning wheel.